Jinga. Jinga nga na. A funny reaction video. Nyari latag ijay ni. Hindi Casey. Pindutok at ilatag. Ay, hey, datoy. Play, yung. Ay, yung. Ay, nabot. Manong ating. Ay, sumibab tinwang. Wala. Mapab... Nay, manabtog tibo. Ay, nang doon. Ay. Ay, play. Ay, but manong ating. Iyong. Ay, iyong. Ay, agbugbog ko umawit. Ay, agbugbog ko. Ay, nalustred ti bukon. Nalustred. Nalustred. Ay na. Ay. Nabot manong ating. Daytan. Ala. Kitab aja. Ang makikituti na. Ay, manong. Ay, na manong. Ay, natinag ka? Ha? Hindi kalbuti ka palayaw? Ay. Puno. Ay, Ay, manong. Ay, manong ating. Inalatag mo, manong ating. Ha? Jinga. Jinga nga na. Ay, manong ating. Lalakan di no nga tao. Lalakan di kabalyaw. Di kabalyaw ta. Agboy-boy dagalak na. Nakita kabalyaw. Nakita nuwang ta. Agan lalakan mo lang kadi nga may sakit to taboy-boy kay suda nga agboy-boy ka galak na. Kabalyaw. Natutudan ti natutudan ti latag. Italmag mo Italmag mo. Rosay, may kan. Agpidot ka pa ate, pigpidutom. Ay, talo jirid. Ay, tumano. Okay, latag. Ay, okay, balaw.
Timayab jalatig na. Ay, yung Team Bob. Ante Bika, umay ka na. Ay, Bika, umay ka na. Ante Bika, umay ka. Inte ni Lula. Ay, Lola te Lola tilatag, Lola tinuang pusa kabayaw. Nuang. Ay, nakabalyaw. Agsipit ti bot. Makapakigto jilatag na. Word ulit. Bika. Ay, naukam. Hala. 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 Ay, show. Alam mo, buteng ka di mo lang. Ay, buhay, buteng. Alam din nag-jebo. Ay, naurabaw to. Talong nga. Tulang. Nangita dan. Awan aja kas timon nai. Awanan. Aga ayam teko amanain. Ay na 2 point to 2 point tilatag. Ay ayos tilatag. Ayos tilatag. Wan jilatag nila na tinag. Ano ba? Ano natin manong? Blue jilatag ko. Enggak. So, iya. Nah. Anyaho. Enggak. Ano natin nagyab. Lah, sige. Italmog mo ba, Sait? Ay, italmog mo. Ay, tinagtilatag na tinagtibok. Sige man na italmi ka man. Ay, mano nga ding. Ay, kima. Lah. Ay, sana all. Ay, aglalak sari-sari ti b***o.
Ay, ay, akin naman ti Supeng. Ay, purok na jilatag. Hala. This is what we called ubog. Ubo. Dinil-dilan yung Anak ang bebe. ay, buto mano ating. Kinita bang kano yung na? Nagana. May maganas to. Garampingat. Ay, buto mano ating. Limon. Ipuruan. Ay. Ala. Naiiyo, nabubot. Ay, nalalatag. Ano? Naibusing. Ay, personal tilatag ataw eh. Ay, wag. Nabot mano nga deng. Hindi latag na. Ay, bukbukulan. Ay, oh, kabalyaw. Oh. Ito ang dakil pa ata, sayang. Wala. Ata. Wag. Ngrrr. Ay. Ay, labay-labay, bures. Ay, tabol. Nagimasay. Ang balang ko jilatag. Ala. Ala. Mga ngipon. Ala. Ay, liya. Jilatag na rin. Ay, lata. Ay. Impurot na. Ang kararo ah. Ang kararo. Ala. Nadanong giro pa na. Ano na ikaw? Nagsakit. Na, adablak ay na. Ay, nagalas niya itsuraan na niya. Ala, ala. Ala. Nay. Thanks for watching. Kapag ayam tibo. Ay latag.
Ay, ay.